Gala kumusta may kadlaw ka natudaran. Welcome sa tong panaguban magkigalaan og diri nga mahina. Ato makauban ang wala na tumabtikod nga mayor sa lungsod sa Plaridel, Misamis Occidental, magkigalaan. Ed, natulog usab nga fiesta usab sa Santa Cruz o kung nasa ayaga panibalay dili sa Southern Look, Plaridel, Misamis Occidental sa ulong usab sa fiesta sa Santa Cruz mga tigmamataw. Ato magkauban ato ang Mayor Godwin Adubo diri mahina. Mayor, may adlaw ka nimo Mayor. Mayong fiesta. Happy fiesta. Mayong fiesta sa Santa Cruz sa Metro Look. Oo. Mayor, by the way, kumusta ang ato ang lungsod sa Plaridel sa karon and sa mga kalabuan nga ato nga basayran? Ako mo greet ako anak sa usa ka malipayon nga pagsaulog sa Santa Cruz, no? Sa tinuig nga pagsaulog, ilabi na usab salamat ko si Bishop Humowat kaganina mo ay nagdala sa kauban sa mga I think around 50 nga mga kaparian sa ato ang Diocese of Misamis Occidental under the leadership of Bishop Martin Humowat, no? So karong adlaw gisaulog sa katawhan ang kapistahan sa atong Balaang Cross, no? So usa ka mahinungdanong pagtimaan sa atong pagtuo, panaghiusa o pagpasalamat, no? Dili lang kini simbolo lang sa kaning cross magod. Dili lang simbolo sa kasakitan, no? Kay mo kuan man gyud nga kun mo og kanang cross mura ka gilansang sa cross ba. But sa gingon pa naminaw mo ko sa humili ni Bishop nga ang cross simbolo usab kini sa kuan dakong gugma, paglaom o importante nang tungod sa gugma o paglaom naagyud ang kasiguruhan sa panaghiusa, no? Basta importante lang adunay panagtambayayong sa usag-usa nato. Mo nay pinaka-importante nato kay ang tanan sa kadagan sa problema nato kung naa lang gyud panaghiusa, well sigurado kung hanagi kalambuan og pag-asenso sa usag-usa, no? Ilabi na usab sa atong komunidad. So talking of development sa atong lungsod sa Plaridel, ako lang sa i-mention nga dako kay tagpasalamat sa atong halandong gobernador ang atong hardworking governor Attorney Henry Waminal tungod kay iya yung nadala diri sa ato ang probinsya. Well, ang muna gidungog man gyud ang Miss Universe Philippines, no? So kana siya it's beyond selection of beauties lang ang ano nato pero kadto siya dako kay siya og impact tungod kay grabe ang promotion because of that event, big event. Kay karon mo mahitabo nga naka-host ang kuan, nakabisita and then nagsuroy-suroy pa. So ang feedback sa katauhan, uy, wapo man ang Misamis Occidental. Naman di daghang agtuan sa Misamis Occidental. So ang itanaw usab sa atong halangdong governor nga kanang mura ba og re-engineering sa imahe sa Misamis Occidental and not only Misamis Occidental but the whole island of Mindanao. Ang ilang kuan nga ang Mindanao gubot o guban pa. So mo na diha taxi ilaha, no? Mo na mo ba sa ilaha nga kuan mga mahadlok kuan sa Mindanao pero karon lahi na alahin ang perception sa mga tao, no? So mo na nga kuningon ana mangani then dako kay impact in terms of promotion of tourism industry, no, sa tourism sector. Unsa may sunod ana then a lot of visitors are coming in. Ilabi na usab kay naatay murag nag level up ta karon like grabe ang promotion sa Amurap, no? Ang Miss Universe itself siya mo nahimo to natong murag ambassadress of Amurap. Amurap is Ascenso Misamis Occidental Recreation and Adventure Park, no? Diin ginatawag man na siya og Maldives in Mindanao, no? So wapo kay sa ang promotion nato. So marahing level up punta. So dili lang sa ordinaryo nga kuan gani pero nata ikapaghinambog how much more kon ma-develop na gyud mahuman sa pagkakaron daghan ang nag-inquire nga mayor pwede ba mi magpatabang nimo mo pa-assist nimo kay magpa-book mi diha. So kana lang na impact lang na kayo kabayo na sa impact, no, nga after adto mo na result, no? So
dili gyud sa totally 100% na ang functionality because ang karon is work in progress, no? Pagkahuman gyud sa Miss Universe Philippines ni pahigayon nato diri sa Miss Ok, check in din ko kay aron di ko maunhan og kanang attendance check. Sabar ko na sa pagkahuman sa panggilbi mga attendance check. So check-in ko kay timing man nga na ko bisita gikan sa San Diego, no, California. So check-in mi dito sa Amorap sa Ocean Villa, 2 bedrooms, no? And then so matanaw na to nga very affordable kay promo rate man ang gihatag karon pa para maka-afford ang even ang misamis nun mismo ang gusto ni governor nga makasulod ang misamis nun ma-afford. Then naligo gyud ko sa pool dito. No, kaya attendance check. Kuan man siya sa dagat pero lami kayo ang tubig, no, nga presko na tubig yung gibotan sa mga consider nag jacuzzi, small swimming pool sa kada villa, no. So mo nang kanang it's amazing mga sus dili sayon ang magdala, magpahigayon diri. So ang ako lang dako kay tagpasalamat sundan nato ang gihimo sa atong halangdong governor tungod sa panaghiusa sa tanan and even recognizing also the efforts of the LGU. Kay dili lang ang provincial government pag-adto sa mga kandidata, sa mga vloggers ug sa uban pa nga mga kauban sa ato ang Miss Universe nga mga candidates. Gibisitahan ang Don Victoriano sa Pangdalaga ug uban pa nga mga area sa ato diri ang Bawbawon Island, no, sa tuod wa sila makaligo dito pero ingon ang mga Miss Universe candidates nga mamalik mi diri mayor, no. So kana siya ba mo na nga positive vibes ang atong ibalos, no. Dili man perfecto ang pag-host pero generally nabati usab nila ang hospitality sa LGU, sa provincial government, no, sa liderato, sa asenso, sa Misamis, and even it was recognized during the May 2 na coronation night dito sa arena sa Mall of Asia, no. So gi-recognize yun, gi-recognize ang atong halangdong governor and even Jake Cuenca ang nag-endorso, nag-announce, no, nga dili basta-basta ang economic growth and general welfare nga nahitabo usab diri sa atong probinsya sa Misamis sa Sindal. So ngayon ko mabuhay ang Misamis noon. Kay gwapo kay itong ato ang ingon nga Misamis noon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Pero dili sayon kun walay panagtambayayong pagpakabana o panaghiusa sa ato ang katawhan ug labi na sa liderato. We are inspired by the leadership of the governor Henry Sevilla Waminal, supported by Congressman Jason Almonte on the 1st district, Congressman Ando Waminal on the 2nd district, and our Asenso party list, Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. O sa kinatibukan sa mga opisyalis nato, ang atong mga board members, ang atong Vice Governor, Wing Gutierrez, o sa ato ang League of Municipalities diri sa atong probinsya. So, pasalamat kay generally or 100% very successful. Walay mga paghitabo nga during the events nga naa sila karon din. Yeah. No? Mayo kayo, very successful. Okay, Mayor, abot mo sabot, di lang tama dito sa hosting. So, naabay sunod na niya ang kalambuan na mismo sa Misamis Occidental, dili lang sa mismo sa Plaridel, sa tanang nga mga lungsod nga na nambigit sa Misamis Occidental. Kuan mo ko siya kana bang kung sa kuan pa na siya connect ang connectivity ba, no? Kay kumingon kay tanga manha mi sa Amorap. Then we should offer also other activities other than the Amorap. Kay kaning turista laagan man, traveler man, no, ganahan man og suroy-suroy, no. So mo na nato nga pag mo stay sila sa Amorap, ang different pud usab nga mga LGUs nga ginakuha na to dalhon po dito, kabisita po, kabisita usab-usab dito sa ato ang uban nga mga areas, no? No, so muna yung ang connectivity sa nakalain-lain nga mga lungsod nga mo connect sa ato ang
probinsya. Kay ang ato ang mga major infrastructure tourism sites sa probinsya, ang Amorap man yun, so dungog man yun na because of the Mountains of Mindanao, ikuan ng swimsuit competition, Yeah, no? So oo. na-promote ang mayo. Mura yung tayo sa world class yun nga presentation, and then plus kana pang Asenso Global Garden, no, nga gabi pa ng promotion. So mo connect na lang dahil po dito paubos na dahil sa nakalain-laing tourist attraction sa LGU. Oh. Okay, but pa sa naka-package na siya. Yeah, Package kay na no. kung atong tanawon o ato i-recall gamay, the first nila nga kwan sa Pangdalaga. So yung sa Pangdalaga, kwapo kayo nga to kayo. ang Baga Falls, ang ato ang Christ the Redeemer nga is just similar to Rio de Janeiro. Kanina kakinahanglan pa og mag-passport, no, kay tuwa dito, and the fresh usab nga mga seafoods nga kuha dito sa ato ang mapalit dito. so plus sa mga heritage nato nga site sa Jimenez, no, sa Osamis, Piduan Falls sa Don Victoriano, o sa, even Lake Duminaga tingabot pa dito, no. So daghan ang ika-offer mo nang kita mo sa LGU karon kung ingon na ka Big Bang na sulod sa mapa ang Misamis Occidental, not only in the Philippines, kay it's a worldwide man to nga exposure because of the coverage of the YouTube and the bloggers, no. So mo nang sunod yun ta kay opportunity na ni mo nga panahon na nga inalan mo level up ta mo show up ta. Well, na ito sa atong gobernador, dako kayo ang kuan yun, pasalamat sa atong alagdong gobernador. Kaya kung wala pa ang iyahan, kana bang aggressiveness, proactiveness, o kanang yung grabe yun ba? Murang, ako, dako kayo kong kalipay ato, kaya naka-witness ko po giunsa. Diyan, sa mga kang magkamamo, tagbana din, pero in return, malipay ka ba? Oo. Ngayon ato di ang result, ang impact. Oh. Sa Plaridel Mayor, doon na ba yung kamulong gi-develop na to ng mga tourist sites pa, no? Gawa sa ni Mababaw Well, Island. we are not focusing only on the Bawbangon Island, Yeah, oo. no? Pero ang makuha na to dire nga unsa man ang makita nato sa Plaridel. So makuha na to nga the white sand of Bawbangon. We consider that continuous pa man ang Dindot mo development. yun ang bawbawon po, di ba? Oo. The fine white sand of Bawbangon, pero napon may ginatan-aw diya nga i-develop pa nato, no? Kay sa baba sa buhaya kaning ato ang Saan mo nababas buhaya? naman ko'y mura purma magbaba sa buhaya ba? Island siya, island? Island sa ang Bawbangon is composed of 7 islet. No? So naa pa ang Department of Tourism nga gitanaw usab nila nga ang Plaridel is a good diving site, no? To dire plus aside from the marine protected areas, the marine sanctuary, naa pa kitay sa mangrove. Ang atong mangrove dire labi na kaning sa Danao is just like Del Carmen in Siargao. So makuha nimo na nga Doon ay protected area, Del no? Carmen look-alike ning ato ang kuan dire. Okay, oh. Kani ato ang sa mangrove Danao Marine Protected Area, no. So and napatay kung singon pa Plaridel is the coastal is the rice land and the high valued crop. So daghan po tani pag-develop kanade nga to the 18th century Nazareno Gamutan Irrigators Association, no? Kaya may panadla panahon pa na ni Rizal, no? So mao po nagitanaw nato unsay something namin tag 18th century unsay something attraction nga tuwa dito sa dam, no? Atong makuan po ma-relate na to nga mapakuan na to diri sa uban pa nga mga areas. Even mga na storyline nga si Dr. Jose Rizal kaya naman siya estudyante dire kanang mga lumasag, no? Katong apuhan, mga lumasag. Estudyante ito ni Rizal. Yaingon pa sila, si Rizal kuno namahaw diri sa Plaridel. So, kapit din siya. na-imagine ka. O namahaw sa Plaridel na ay old house diri sa sentro. So, gama sa storyline. Kaya ningon ko nga, kung sa Dumaguete na ay replika sa galyon. Ingon ko nga, ingapit ba di ang galyon ni Machilan diri sa wala ba sir hinglabay ra. So how much more nga si Rizal namahaw gyud diri. Oo. So ato na ni siguro i-research sa pud asa ka sa namahaw nga balay nga karaan diri sa sentro sa mga Redolia baga or sa unsa bang mga Aratilia mga yan na ba? Oo. So daghan Sunindot kayo, no? Gi-relate siya or gi-kuan siya sa history and sa mga development pa, no? Ayan. Sa, O ano to na. tourism. Nga daghan gyud tag i-develop
mo na nga kung doon ay development, economic activities, then the more nga ang mga tao maka-promote usab sa ilang life. For example, kani mga Panbisaya, famous Yeah, man ta sa Panbisaya, Moron, no? Pansalbaro, ug uban pa. No nga kani ato ang Pwede mga malagikan, kanang ato mga sigay nga ato ipang sabong. Unique na kay shell crop pa na, handicraft, no? So mo na atong ipang need more nga generating livelihood and then economic activities sa atong katawhan. Oh, Makatabang. Unsaon na to na nga matabangan po ni sila nga. Well, mo na atong Kana itanaw na to. mga sektor. Sektor. Ato na nang isugda na to. Pagpalig-on sa nagkalain-laing livelihood activities sa ato ang mga nagkalain-laing sektor, no? Ang fisher folk sector, ang mga mag-uuma, the women's and uguban pa. And tie up also with the different national agencies nato nga nahimo nato. Karon ganing Lunes nami meeting with the Department of Science and Technology para sa ilang engineered bamboo. No nga mo po ni magamit nato sa tourism nato nga mga cottages, engineered bamboo. Mahuman na sabay. Bitahon ka na ako sa engineered bamboo. Nananay ko atlating doon at istoryahan na kay timing kayo nga mabutang na sa ato ang Babaon Island, no? So ang mga grupo usab sa mga mangingisda, natay mga proposal usab na mapalig-on pa, like for example, ang grupo sa mangingisda, natay proposal na sa Fish Corps World Bank para makahatag og livelihood kani sa Norwegian cages. Kaya kumato ka sa Babaon, labi na og mag-agi ka sa Pambot, makita nimo ang mangrove areas. Mga mangrove. Pero don't you know nga natay partnership ana with like for example kining co-op paglaom in tie up with climbs, no, kaning nakausab nga insurance company diri sa Pilipinas, no, nga sila mismo nakig-tie up sa ato, mutabang sa ato pag continue sa ato ang replanting, conservation nato ana. That's mangrove advocacy, environmental advocacy. That is why na usap po nas nahimong site sa ato ang mga Miss Universe nga kandidata, no? So sila po ang mupundo. Then ang mga civil society organization, CSO, mga NGOs na grupo nga naay pagpakabala sa kinayahan, sila mo mag-atiman, but at the same time gifana sila sa ato sa mga partners. So gwapo siya ba kanang strong collaboration and cooperation among the different sector, the national, the cooperative, the NGOs, no? Ang nagkalain-lain plus with the local government unit. Pero kung saan nato ni pag-invite kada sila? Agencies. Na naman yun tayo. I know nga, nagyo kay mga connection na naman tayo track record ang ginahimo. No? Diyan nakita po na nila. Kaya di lang po kaluoy sa Diyos, diyan malampot ang hinambog nga when we assume also sa ato ang leadership na to dire, Plaridel is only a third-class municipality. But kaluoy sa Diyos, tungod sa panagtinambagay, pagtambayan nga sa different sector, ang Plaridel Caron is now reclassified by the Department of Finance as a first-class municipality in the province of Misamis Occidental. So, nagpasabot, na-impact na ang ato ang ipaghimo dire ng mga kaayuhan. No? Kaya nakita, dili ta boy self-serving kita ga-reclass. But it's the Department of Finance mo ay nag-reclass para ani. And then, ongoing ang atong mga mega projects. Like for example, ang dako kay natong gitanaw nato dire kaning 1.2 billion nga expansion sa atong pantalan with the Philippine Ports Authority. So almost I think mga June mahuman ang phase 1. And then mo proceed na po na sa phase 2, another new construction of new passenger terminal, no? And then it would be something like 1 hectares so ang idakon ana. So kung mahumana sa that would attract more shipping shipping lines, like for example doon na mo kan tingali nga from Plaridel to Cebu, no, aside nga ang ato diring ang Plaridel is the gateway to Siquijor, Bohol and Cebu. So nanay daghan pud sa mga kuan na ilabi na usab kay naaman pud ta karon. Well, ang ato ang kaning Consolidated Coconut Corporation, no, na naman na diri karon, no, na timing sa ato nga nagtinabangay karon gani even ang ilahang challenge aning sa kuryente
nakuha nato karon ang pag-set up sa substation bikan sa 69 kV line from Aurora, Villaflor, then diretso line paingon dire. Plano din dito. Oh, kay tungod sa demand sa kuryente na kung mo lang 2 megawatts niya ang panginahanglan diri pa sa munisipyo, so ang substation is something like mga 10 megawatts ang capacity. So that would address also the fluctuation o kaning burnout, no? Basta dili lang sa NGCP nga side, no? So dako kay siya og tabang, and then that would attract also more investment diri sa atong lungsod. Tungod lang ana kay importante man supply sa kuryente. May tawag sakto ba unsa ba maangayan ba ta mo expand ya, sakto ba stable ba ang ato ang kuryente nato dia. So initially naman ko nagbisita gani nga taga PhilInvest. Ko nga can you do also some environmental scanning. PhilInvest is PhilInvest. It's just like Ayala and magani nga kuan nato. So patanaw nato dira matabangan pod mi kay we need also input from the third class or the other side of the world para mo tan-aw po nato diri unsa pa ang posible nato nga paghimuon nato diri sa lungsod sa Plaridel. No, so kana siya nga mga inisyatibo karon, and even magani sa like mo mention ko gamay no galukso ko sports development nato. I think we are the only LGU nga having the rubberized sports center. Well, it's an ongoing because aduna pa gitog additional grandstand and pag-refine pa sa uban pa nga mga facility, pero dako na kay nagsagtabang like even magani sa gihimo nga Namra naka-host ta diri usap sa uban nga events nagihimo diri sa ato ang sports center nga rubberized, no, and then kita nato nga daghan pod ang practice diri sa mga triathlon ug uban pa nga mga sports competition diri gihimo nila, no. So munang we can offer also something, it's a world-class facility also diri sa lungsod sa Plaridel. Part siguro po na siya na pon nga kanabang pagpangandam nga ang atong probinsya pohon, no, ug tugutan sa palaro, di ba? Hopefully, no? Hopefully, no. Kay lubid ng ato ang probinsya, then mahimo po tang target for other events, maka-host po ta sa other events nga himuon din, like for example kani nga to ang football, soccer, kuan nato di gwapo man ta og playing field nato dire. Dako ba tag area, Mayor, panalitan na pay mga possible mga sports facility nga ibutang diri sa plan? Well, na limitation nato dire kay dire man sa asinan, no, dool, but we can also accommodate sa other usab nga mga school-based nga mga facility, mga covered court ug uban pa nga kuan nato, even magani sa ato ang lungsod naman tay air conditioning nga covered court nga mga capacity kung sa seating lang around 2,000, no. And then napatay i-propose nato nga ma-modernize nato ang atong auditorium nga mahimo siya nga modern nga kanang para bang amphitheater, no, nga makakuan magaling. So naatoy daghan pa nga kuan, but not in one sitting sports complex, pero magamit ang uban nga mga lugar, areas, no, kay na naman tay mga facility. And even magani karon tungod sa famous maning pickleball, ang ato sa nga plaza ato pa nang kuan outdoor pickleball, and at the same time naputay indoor pickleball court, no, kingano na kani si board member Tata muduha na og pickleball kay hanginan no magana dungagan nga sa pero nalipay ko kay kadto gisaad nako na kanang children's playground. Yan yung makita nga sus ang bata na hinungop ng maayo. So naay children's playground na open na nato. Plus at the same time sa likod ana na po ang senior citizens physical fitness facility. Nga mga elison man po ang senior citizen mapilpodog o pasisit niya sa mga bata. So and then different nato nga mga infrastructure projects like sa mga kabarangayan, no, and even magani katong dugay na kaayo nga ginadamgo nga makongkriting ang kaning sa Tipolo Puntod to Balanlinaw, Usukan, Santa Cruz. Taas-taas na po yun na siya. A few meters na lang ang kulang para makumpleto na siya, pero karon gamit na kaya na siya dato para sa ato ang kay kaning area mo man yung mga food basket mo niya mga rice land area, no, nga kuan dia. So ang damgo nila well nahinahinay na og ka materialize
at the same time kaning atong damgo nga ma-modernize ang ato ang water system sa Plaridel, because don't you know ang among water system nagsugo na in 1990s, I think during the time of Mayor Ernie Clarete nga nahimong governor. Pagkatapos it was only mga 400 konsamante. Karon ang konsamante karon moabot ang 8,000. So gikinahanglan nato ang modernization sa atong water system. So kaluoy sa Dios datay ipaningkamutan tungod usab sa paningkamot ni Congressman Jason Almonte, nakakuha tag pundo mga around 80 million nga makatabang na sa atoa pag-modernize, kuha na to atong kuha na mga repiping na to kay dugay na guna kayo. So usap po na siya kay mo na major source of income usab nato kaning water system. Water is life, so ngita mo gyud ang tawo. No, so ang kuryente na address na nato karon tungod sa pagbutang og substation sa Muelsi 1. Ang tubig nato karon hinay-hinay nato kuan, modernize og kuan nato, retrofit nato ang mga pipings, and then i-modernize nato ang mga pumping station, solar, aron di na ta magproblema kabugat sa kuryente. May paging solar. And then sa mga facility usab nato. Well, mo ko one step at a time, pero in our pila pa man ta nakalabang na ta sa first term, nag second term na ta karon, so 3, 4 ibutang mga 4 years nato nga paglingkod na yung makita pod, no? Kay sa gingon pa na ako gyud balik-balikon, we may never pass this way again. Dili na nato mabalikan pa kining panahon na. So gitagaan man ta sa kahigayunan sa Ginoo, it's destiny. Kaya gibutang ta as mayor, then atong paningkamutan nga himuon ang unsa may maayo para sa ato ang LGU, no? Kay dili na ta moagi pa ning panahon na pa. No, so kung unsay maayo, unsay kaayuhan nga mahimo nato, then atong pagahimuon. I've mentioned education, sa sports, ug ubang infrastruktura. But on the other side, sa health, ang Plaridel is also part of the flagship of the Department of Health kanang ingon bukas bagong urgent care and ambulatory services. Diin ang mga espesyalistang doktor sa MARS kay partner man, accredited man taas, bukas center sa Department of Health. Kada adlaw na ay mga espesyalistang doktor, pedya, OB, and even mga ni surgeon, family med nga mag-anhian dire. Instead nga moadto pa ka sa Usamis, it's an hour from Plaridel. So naa sila dire aron pahigayon sila ang ato ang OPD, no? So dako kay nagtabang usab sa ato usab diri nga health services, no, nga gipahigayon. Well, ako i-mention even my wife who is a neurologist. Napo nagipa-higayon niya kanunay nga para sa taga Plaridel once a month nga naagay free neuro clinic, dementia, Parkinson, hypertension, epilepsy o uban pa, no? Iyang ipahigayon diri alang sa atong lungsod sa Plaridel, other than sa iyaha pag yun yung mga areas nga ginahimo. No, so dili lang projects, no, in terms sa health, kaayuhan sa panglawas sa mga katawhan diri sa Plaridel. It's a holistic development. Una nga ako lang is destiny lang, isa kong ingon, destiny man dili sayangan. Gibutang man ta sa Ginoo, dili man ingon nga magpermanente ta. Pero ako lang gani pod nga dili man padatuay, dili man papobrihay, kun dili dato ka sa kasing-kasing nga nagtan-aw unsa pa day ang atong mahimo nga dugang kaayuhan diri sa atong lungsod sa Plaridel. And it's beyond Plaridel. Kung unsa man kay namang ginay epekto pa sa uban. So ang among panagtambayayon sa naglain sa mga mayor, mga local government units na bang reinforcement mo nagtawag og synergy. Nice synergy nato nga sa nagkalain-lain sa mga lokal nga mga pagagamahanan, and even sa ato ang probinsya sa Misamis Occidental. Mayor, ano ko sa kaning lungsod sa sentro, no? Medyo hagipot gamay ang daan, no? And na-mention magina ato sa humili gagadi ha, Archbishop Martin, no? Kada ito'y portion nga daan nga gamay, no? Murag gamay ng daan diri sa areas Plaridel Sentro. Kaning sa Metro Loop, kaning sa Panganiban Road, wapo na nato na, nalapad na na. Yeah, no?
natabangan tan usab sa atong liderato sa pagpalapad kaning diri sa kwan for kwan pa na siya kanang Ongoing. ongoing napay mga negosasyon Expansion, di man gud basta-basta kay gamay mo ang katulad binag mga igo Mga residential area. so oo. kani sa luok lang no mo ni ato ang ginatan-aw nato nga nanay budget pero negotiation na lang para sa mga road right of way mao mo gid ato ang nato sa lungsod well kamulo pura nato nga kwan natay mga repairs sa atong bagsakan sa atong terminal dito banda no mo man ingon lagi nako ko nga hinahinay ang pagkuan nato kay kun natay usa ka project ngita na pud taglain na nga kuan magaling pero ang the cleanliness ato nang paningkamutan nga ma-maintain yun na ang kalimpyo kahusay diha sa ato usab nga mga karsada mao nag-emphasize usab ni Bishop kanina Ganiha, oo. maintaining May barangay, no? Ang kalimpyo. so I think matampon nako kay naman po tay mga ginasweldohan aside sa barangay nga gikan sa ato ang lokal nga pagagamahanan para makamintinar usab sa kalimpyo sa ato and then from time to time naatay kanang pagpakabana nagyud nang kanang bayanihan nga pagpaghinlo no mo na ato ang ikuan magaling. I see. Okay, how about sa peace and order, Mayor? Kaning peace and order tanan matingali ni nga issue no nga kuan magaling dayon so mayong tingali ko nga sa kaloy sa Dios generally peaceful ang Plaridel. Yeah. Naalay paghulga tingali tungod kay dili na po sa Plaridel sa mga kinatibukan kaning pagsaka usab sa kanibang ginadili nga mga droga. Yeah. Well, Yung sa nato na siya. bago lang pagpaningkamot, pagtinambayayungay, gikan sa barangay, hangtod sa ato ang lungsod and even sa ato ang mga kapulisan. Pero gingon nato, dili man mahimo lang salig lang nato sa kapulisan, no? Kaning mahitungod ani, pero naa sila nga maogi naa sa front line nga maogi maningkamot ana. So pipila na ka mga bypass operation na hitabo and even na pinakadako mga 2 weeks ago. Nga moabot ang worth sa Dako to nga worth nga worth, 1.3 million. Drugs. Then gili to gikan diri. Gikan sa lain tong probinsya Labay lang. nga wan yun na Na-intercept. na-intercept. So dako kay ng performance usab. So from time to time kamulotang nakiglambigit usab sa ato ang mga authorized usab nato nga kuan ang PDEA and even sa ato provincial kuan nato PNP o sa atong katong lokal nato nga PNP nakita nako naning kamot kitang tanan no so mo nagsiingon pa og saka pa in progress gyapon ang pagtinabangay pero mo nagingon nako kitang tanan magtinabangay dili nato pasagdan ang PNP. Even mga sa mga petty crimes nga nahitabo na may pagpanglungkab ug uban pa dili na makaya sa kinahanglan ang barangay magmaigmat ang mga silingan ang bipat and then ang paspas ang reporting no sinunana ba kay mingon taog uy may nahitabo nga pagpanglungkab dili ra man na ingon nga di man nga nga kuan magaling na kuan magaling na so panikamutan nato nga kitang tanan magmaigmat magdala tag puspos or mapuspusan na to nga mayon ana magani o kana ba kunay katingadan kadto sa una bitaw nga agong dayon aron ang kuan ma-alert dayon pa ang suna ang itong mga buhaton so barangay should be in the front line also para makabod yun nato ang kalinaw ug kahusay sa ato ang barangay o sa atong lungsod. Salamat kay labot na Mayor sa maong gatag di mo ga-update and nasayod ta nga unsa gyud mo pagpaningkamot and unsa nimo kapangga ang taga Pinangga no ang taga Plaridel gani daghang man tawo diri sa mong fiesta karon no na sila kay mas maayo nang mas malipay ko nga makapakaon ta nila nga plastada nakita man tingali na nimo nga sa pagsulod nimo daghang tawo ng mga bata pa nga palingkod dato aron sayon sila unya ang ilang ikaon ni pagibawrot mo ingon ang uban Mayor, pwede na ha. Bisan kinsa open man Mayor, i-open man mo. I-open na to. Igagumpisay na. Even mga, not only in Plaridel. So, open na to tanan. Kuan magaling na. Pasalamat yun Pasalamat yun punta nga kitagaan taog. Grasya o kapiskay sa panglawas para magserbisyo. Sa manangingon ako yun. Destiny yun gihatag sa Ginoo. Unang ingon lang nako, samtang
adun na tayo chance nga makahimo og unsay maayo nga kalihukan din atong pagkahimuon kay dili na ta mobalik pa ning panahon. Kay kung yung tingali ka pagkahuman nimo ingon din ko nga igo na nga gipasilbi ko sa Ginoo. Pagkahuman mamunglay na lang ko sa ang farm. Bitaw, no? Sa kakuan. Well, si Doktora busy po kayo. Even magalit pa sa karon sa Netherlands para pagtambong sa European Stroke Congress. Pero nagpabilin ko dire kay daghang kay paghimuon pa. No? Wala nga ko ano. Ito, salamat kay Mayor sa mga pagpaningkamot. Dili lamang alang sa taga Plaridel o ingon sa Tibok Misamis Occidental. Ampor ko kanunay ninyo plus kuan ni Bishop ang Plaridel. Nga moingon pa Plaridel, welcome to the Municipality of Hope. Wow. So, puno sa paglaom, puno sa gugma, padaghiusa, aron mas mo asenso pa uban sa pagtinabangay, no, sa kinatibukan sa atong liderato ilabi na sa inspiration nga gihimo sa atong halangdong Governor Attorney Henry Bominal ug sa tanang sektor, no, kalain-laing sektor ako mahimo pa kanang padayon nga pagpaminaw dili ingon nga know it all ako ra gyud kamao kun dili ang imong kahibalo gi-extract pra nimo dito sa nakalain sektor aron atong ma-formulate atong mahimo nga programa, proyekto, whatever pala diya kaysa pagpaminaw lang nila naa diha. Don't underestimate the wisdom, the knowledge of the kusaging panadla kay mga mag-umar na ay mga kuan dili tagaan na to sila kay nailang mga kahibalo nga wala sa atoa. So atong paminawon kay ang mahulog ana malipay sila, mutabang sila kailan na-realize ang ideas di kami sa amo. So yan ba? So mo nga continuous ang pagpaminaw. So kita sayo sa buntag mangita ta og surut kung sa ka problema kay basit ang problema matubag nato right away pag-ana nimo sa barangay or ugma or sa umaabot, no? So mao gid ay pinakakuan nato. Mayroon lang si Mayor dili lagi kapuyan mo adto barangay kay kalipay nako nga makadungog sa problema and even sila mas malipay bisan pag wa pa masulban nga nadunggan na nila ang ilang mga nakalain-laing mga challenges kinabuhi o diya sa ilang barangay. So mo sikreto nimo pagpaminaw. More wisdom and guidance sa Ginoo. Kay dili nato mahimo og gitara. Walang Ginoo. No, so panalangin yun. Yan po nato kanunay nga tagang taog kapis kay sa panglawas maayong panghunaon para magpadayon ta sa atong pagserbisyo nga matinud-anon sa walay pagpili nga kuan lang ni aralan ni sa kuno kay butang ta diri sa Ginoo para magserbisyo sa tanan. So panginaoto nako nga ang panaghio sa panagtambayan o pagpakabana sa taga Plaridel ni tawag Plaridel nun magpabilin aron ang kinatibuk-ang misamis noon magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Pinaagi sa pagbuot sa Ginoo. Sa kinabukan Mayor, alang sa mga gusto mo bisita sa Plaridel noon sa paagi nga makaani sila o makalaag sila no sa Plaridel o sa Tibok Misamis Occidental. Welcome karon sila pagkatapos naman tay kaning ato sa tourism center nato dire maka-assess but ayaw mo kag pagduha-duha kataha nga mo bisita sa ato ang opisina. Kaya ang atong opisina Brad muna gitawag nato nagwapo na siya napa-aircon nato ang atong mga mobisita diha part of our customer service na naatay i-offer nila while waiting for the mayor o kinsay makasaan nila natay i-offer nga unlimited coffee, unlimited arroz caldo sometimes di ba ganun na yung or unlimited cookies na while waiting for the mayor nga ilang maistorya kung sa kwan pa na ba sa Mabuhay Lounge. So na-experience yun na di ba? Pagsulod nimo na nakay problema, i-offeran ka og coffee, cookies and whatever pala nga ma-offer. Pagabot nimo daw maggangisin na mayor. Lalipay may kinakainom na may kape. Di ba? Yan na lang na. So mo na gipaningkamutan nato even nga tong magbayad og buhi so guban pa. Ingko nga you offer something para sa ila kay naa sila diri para makatabang sa ato diring kalambuan sa atong lungsod sa Plaridel. So testing og nabay unlimited dito. Wala di lang mo unlimited Starbucks or whatever pero ang unlimited nga paghatag og serbisyo kalipay na mo kada nga kanunayon nga among mahatag o maidalit. But sa kanunay kun na mo maobserbahan nga dili mga maayo nga mga butang or whatever
open kay ta sa constructive usab nga observation, dili lang dahil ta ibutang dito sa Facebook, kay di man makatabang ang Facebook. So welcome kayo silang mopaabot. Dili man ako sa ako ang Vice Mayor ni Tigornes, sa ako mga konsehales, o sa even sa ako mga department heads. Nga mo ni ang kulang, mo ni naobserbahan, unsa ba ang gusto pa niyong paghimuon ni Mayor o sa ato ang asenso sa plano nila. Mayor, thank you. Salamat kayo. Daghang salamat sa pagtambong ninyo sa kapistahan. No, padayon ta sa pagserbisyo nga matinudanon nga gikan sa kasing-kasing o gigutom pa mo mga unta. Ato nagkauban makikilaan si Mayor Gadwin Andubod sa lungsod sa Plaridel. No, ang butan kayo nga mayor na to diri sa Plaridel, Misamis Occidental. Kauban ako sa pagkatod sa mga impormasyon si Aaron Nahubawan, kinis W8 Manuel Uron, kinis Gio, nagasalamat may kadlaw kanatutran.